sa iyang kusog pangitaas siya aron mag-alagad kaniya kanunay hinumdumi ang kaibulungang mga buhay nga iyang nahimo ang iyang mga katingalaman ug ang mga hukom nga iyang gipuhat. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kamong mga kaliwat ni Abraham iyang mga sulugoon mga anak ni Jacob iyang mga pinili siya ang Ginoo mao nagari ang iyang mga hukom. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa nahinumdum siya sa kamaturan sa iyang kasabutan nga iyang gipalungtad sulod sa usa ka libo